Gipangandaman na sa Bulaong Terminal sa General Santos City ang gilaumang pagdagsa sa mga pasahero karong Kapaskuhan. Samtang nagpahimangno ang management sa terminal ngadto sa mga pasahero nga sa lehitimong porter lang makipagtransact kung magpatabang sa pagdala sa ilang mga bagahe. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Karong kapin duwa ka semana na lang Pasko na, nangandam na ang Bulaong Terminal sa Barangay Dajangas North sa General Santos City sa pagdagsa sa libuan ka mga pasahero nga mudagsa sa terminal karong Kapaskuhan. Magpakatag na tag mga letters sa mga concerned agencies, specifically ang atong Philippine National Police and our Task Force Gensan and our Public Safety Office. Dungan niini, nagpaymang sab ang management sa maong terminal kalabot sa mga dili lehitimong porter nga mag-overcharge og singil sa mga pasahero sa pagbitbit sa ilang mga bagahe. Gani apektado matud pa ang panginabuhian sa mga lehitimong porter. Ang striker na mo nga porter sir, hapon na sila gasulod hantod gabi. Ang problema kay out naman gud na sir, mo nang makabuhilog na sila pangayog kuan labor charge niya kami. Number 1 yung may mapiktuhan. Example lang ha, dako ko itong pangayo to, 500. Pero katong mga striker sir, isod ka ito kay wala gid sila uniform. Overcharge sila sir. Overcharging. Matud sa tagdumala sa Bulaong Terminal, ana sa kapin 20 ang mga lehitimong porter sa maong terminal nga daling mabantayan sanglit duna kini ID og uniform. Nagapaningil kini og labor charge nga sakto lang sa kadaghan sa bagahe sa pasahero gikan 10 pesos hangtod 50 pesos. Apan ang dili lehitimong striker porter nga anaa sa napulo ang ihap gawas sulod lang sa maong terminal. Busa pahimangno sa management sa mga pasahero nga dili makigtransaksyon kanila. No, definitely not. No. Mas ano pa nako tong accredited na mga porter group kay ma-identify tayo naman sila. Hinuon doon na plano ang maong buhatan alang sa mga dili lehitimong striker porter. Kausap ko na yan sila before, no, kung pwede, mag-create sila ng grupo nila affiliated doon sa original na group para magawa natin ang database. No. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.